Patay ang usa ka police asset samtang samaran ng usa ka magtiayon nga giambush samtang nagsakay sa ilang sakyanan kaganinang buntag. Atol sa duha ka managlayang insidente sa pagpamusul-sulod lang sa 6 ka minutos. Jinky Barrio, Sugyun Limi. Nabulabog sa 5 kasunod-sunod nga mga buto sa armas ang mga tao dinhi sa Dan R. Padilla Extension sa Barangay Dulho, Fatima. Alas 9 kaganiyang buntag, nagkatag sa Dan ang 6 ka mga empty shells ug usa ka slug sa 45 caliber pistol nga gigamit sa suspect. Usa ka retired police nga nakakita sa itabo miingon nga usa ka lalaki nga sakay sa itom nga Honda Wave motorcycle ang nagsulob og camouflage nga karsones, nagjacket ug naka full-faced helmet. Ang mitira sa biktima nga nailhang si Christopher Sarmiento, 30 anyos nga taga Quezon Boulevard ning syudad. Pagkatiwas, murag nautdan ko siya bala kay ni Kakman. So, dagan siya diri paduong dito. Ang mga estudyante nga namalit, murag nalisang na. Ang bata, katong bata, nakakita to. Mga pila ka buto niyan dunggan? 5, sunod-sunod. Dead on the spot si Sarmiento. Kinsa nakaangkol og 3 kasamad pinusilan siyang ulo ug 2 siyang lawas. Ang mga kapulisan nakakuha gikan sa patayng lawas ni Sarmiento ug usa ka 9mm pistol uban sa dunay 19 ka mga bala. Matud sa kapulisan, posibleng usa ka asset si Sarmiento ug ang pagpatay kaniya may kalambigitan sa iyang trabaho. Criminology graduate man ko ni sa Kuntanaw niya doon na siya ipusil. So lagmit connected siya sa ubang law enforcement agency. Human sa 6 ka minuto ang nakalabay, magtiayon nga sakay sa ilang auto ang giambush sa 2 ka mga wa may hiling lalaki sakay sa usa ka motorsiklo dinhi sa T. Padilla Extension, Barangay Tejero. Natusak-tusak sa mga igo sa bala ang driver seat. Naangol ang usa ka Rodrigo Barquero, 54 anyos, kinsa nakaangkod og samad pinusilan siyang walang nga abaga ug bukton. Napuno sab sa samad gikan sa mga buak nga bildo ang lawas sa biktima. Nakalingkawas sa kamatayon ng asawa sa biktima nga si Alma, kinsa mao nay midala siyang bana sa hospital. Kanang nisagit din ang babae nga nangaytabang sa kuan diri. Timuto nga pagkuan tabangan sila sa namay ni kuan ni para nilag taxi pud bagi pasakay sila taxi dag ospital ng laki. Si SPO4 Alex Dakwa sa homicide section sa kapulisan miingon nga ang pag-ambush posibleng dunay kalabutan sa trabaho ni Barquero. Usa ka liaison officer sa Kia Motors si Barquero ug tigparehistro sa mga sakyanan sa LTO, samtang tighikay sa mga papeles sa mga sakyanan sa LTFRB ang asawa ni ini. Sumapa sa biktima KG9 din gitirahan siya og makadaghan. May nalang gani kay wa gyud siya mafatal kay sa akong tanaw ang iyang sakyanan is tinted. So di masiguro niya og na fatal ba ang Dugang investigasyon ang gihimo karon sa kapulisan sa nitabong 2 ka mga pagpamusil karon lang adlaw. Jinky Barrio, News 5. Usa ka 15 anyos nga batang lalaki napusilan sa gwardya. Ang bata usa sa 5 nga nakitaan sa gwardya sa compound sa Fuda Savers Mart sa Mango Avenue mga alas 4 kaganihang kadlawon. Voluntaryong mitahan sa kapulisan ang gwardya nga si Joselito Medelio, taga Barangay Bagal nga lungsod sa Compostela. Siya sakop sa GDS Security Agency. Ang batang lalaki naigo sa walang paa. Siya gidudahan sa gwardya nga kawatan. Suma pa ni Medelio 5 kabatanon ang iyang nakitan. Ang 2 ini nagpabilin sa gawas nga nagdala og sako, samtang ang 3 lakip sa biktima mo'y nisulod sa compound. Matud niya iyak kining gipasalbahan gamit ang iyang service firearm. Human sa hitabo, gisurrender ni Medelio ang armas ngadto sa kapulisan uban sa 5 ka mga bala. Ang biktima gihatod sa mga pulis ngadto sa Cebu City Medical Center. So lagi sila sa area sa among property sa Fuda lagi. Yeah. Nya mo to pag dinaganay nila nga nagdagan sa tan-aw nila. Warning siya at ko nabagat mo na siya diri paglayat sa gate. Wa sa ko ka sure kung naigo kay nahuhog man siya dito sa may gate. Balik sa sakta. 7 ka tawo ang nasikop sa gihimo nga anti-illegal drugs operation sa kapulisan sa lalawigan. Tungod ni ini, gituohan sa PNP Cebu nga masumpo na gyud ang pagpamaligya og droga sa amihanang bahin sa Subo. Jinky Barrio, Sugyun Limi. Human masikop kagabi sa usa ka buy-bust operation sa Provincial Intelligence Branch kon PIB. Kining 7 ka mga lalaki nagtuo si Provincial Director Senior Superintendent Patrocinio Comendador nga hingpit ng mahunong ang illegal drug distribution sa amihanang bahin sa Subo. Si Comendador nga lumad nga taga Sugo din hitabo ang pagdakop sa mga suspect miangkon
giingon nga duna siya'y paryente sa mga dinakpan. Nagpasabot lamang kini nga wa siya'y giila nga paryente sa iyang kampanya pagsumpo sa illegal drugs ug illegal gambling nga naglihok sa probinsya. I'm a native of Sugod and I know these guys. No? In fact, uban na nimo, parinti pa na ako. It's a fair game. Duwa tanan ni, ibaw mo, ako giinan sila. Ang inyong gibiktima, mga parintir sa ninyo. Sa intelligence monitoring sa kapulisan na sayran nga ang maong grupo mo ay responsable sa sunod-sunod nga pagpamusil sa lungsod sa Carmen, kasikbit nga lugar sa Sugod. Ang nagkalain-laing armas nga nakuha gikan sa mga suspect mo ay ilang gigamit sa pagpusil sa mga tao nga di makabayad sa ilang mga utang sa drogas. All purposely kining ilang pagposes o mapusil, pagpatumba sa mga kanang dili mo bayad. No? In fact, di ata ng notebook niya na ang mga collection siya nakita na itong mga extent sa illegal gambling operations. Mibahad si Komendador nga di siya mohunong pagukod sa mga drug personality sa iyang area of responsibility. Jinky Bargio, News 5. Atong balikan ang maong bypass operation nga gilusad sa Provincial Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group. Julie Tainar, Sugin Limi. Ang raid gihimo dito sa sitio San Isidro sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Sugod atol sa pagsaulog sa ilang tinuig nga fiesta kagahapong adlaw. Ang pito nga nadakpan mao sila si Roder Armilia, J. Christian Ramos, Nazareno Persillas, L. June Enriquez, Nino James Armilia, Sergio de los Santos ug Adam Caballes. Ang mga pulis mipalit sa usa ka pakete nga shabu kang Rodel Armilia. Kaning buto ng gudang yang pangan. Mo to nga after 2 weeks na surveillance, nagpadala mi ko sa team para mukanda ko bypass operation. Nakuha usab gikan kang Armilia ang laing 25 kagagmay ug laing tunga sa bultong shabu. Siya ang giila nga tag-iya sa KG9 submachine pistol. 5 ka pakete sa shabu ug kalibre 38 nga revolver nakuha gikan sa pag-umangko niini nga si Nino James. Ang 22 Magnum nakuha gikan kang L. June Enriquez. Ang ilang tulo ka mga kauban na aktuhan sa kapulisan nga nagsuyop og shabu sud sa balay ni Rodel Armilia. Hindi ito tanong sa hindi ito tanong. Mga armas, asa na? Hindi po katumugan sa nasablo. Hindi po katumugan sa tagbilin. Julie Tainar, News 5. Duha ka pulis nga na-assign sa lalawigan sa Sugbo ang napalgan nga positibo sa paggamit og dili nga drugas atol sa ka random drug test. Jinky Bargio, Sugin Limi. Sayo sa buntag kaganiha, kalit nga mitunga sa Cebu Provincial Police Office sa mga personahe sa PNP Crime Laboratory aron ipailawom sa random drug test ang 50 ka mga pulis nga nahisakop sa probinsya sa Sugbo. Pipila kanila nga may paubos sa drug test gibaniog na nga tiggamitan og ginadiling drogas. Dunay gipangkulbaan apan si PO2 Ray Iligan sa Finance Department nalipay sa maong drug test. At least limpyo gud mi tanan ba di may ingon makuha masagulag mga pinuang ana di may ma-involve pa ng mga illegal drugs. Human sa drug test, gipaybaw ni Senior Superintendent Patrocinio Comendador nga duha sa iyang mga tawo ang nagpositibo sa paggamit og drugs. Usa ka PO1 nga na-assign sa Provincial Personnel Holding Admin Unit kun PPHAW ang iyang gidisarmahan sa service firearm niini human masakpan nga musibat na unta diyang gipatawag na sila alang sa drug test. Didto na diskubrihan nga positibo siya sa droga. Laing pulis nga napalgan nga positive sa paggamit og drugs na-assign sa habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Si Komendador nagdumili sa pagbutiag sa mga pangan sa pulis hangtod nga mugawas ang confirmatory test sa duha ka pulis. Sarili kining 50 pulos ni magamitay kung dili amo ihalo because that's also the requirement sa random drug test. Kung mapamatud ang tiggamitan silang drogas, mag-atubang og kasong administratiba ang duha ka mga pulis ug posibleng mataktak paggikan sa ilang serbisyo. Jinky Bargio, News 5. Tungod sa CCTV camera, lain na sad nga kawatan ang nasikop. Ray Pasaporte, Sugid Limi. Gisikop kagahapon sa hapon si Edwin Gonzaga, 45 anyos, nga taga MG Cuenco sa Barangay Carita ning syudad sa Sugbo. Siya maoy nikuha sa itom nga bag ni Randy Avenido nga taga lungsod sa Asturias ni adtong Merkules sa hapon sud sa mall nga nahimutang sa Barangay Mabolo. Nakuhaan siya sa CCTV camera. Makita si Gonzaga nga nagkalo-luyo ining lalaki kinsa mao si Avenido nga nalingaw sa iyang gitan-aw sud sa kompyuteran. Giduol niya ang bag nga gibutang sa lamesa. Nilingkod siya ug gihikap ang bag.
Wa kaagwanta ang suspek ug gikuha ang bag ug gikabiba sa tuong abaga niini ug nagpaluyo lang gihapon ni Avenido samtang nagpunay lingi-lingi hangtod nga milakaw si Avenido nga wa magpakabana sa iyang butang. Siguro mo na yung modus kay daghan na mga reklamo sa SM nga ilang bag, mawag talaga lang silang kilid-kilid, busy sila mga sama ng sa mga sa Bibo, magnaay mga kompyuteran, kanya ilang butang, ibutang sa kilid, ang uban sa magpahimulos pod og kuha sa butang nga di kay to iya. Dili unta madakpan si Gonzaga apan kagahapon sa hapon nibalik siya sa mall ug nailhan sa gwardya hinungdan nga gidakop og gi-turn over sa Mabulo Police Station. Atul sa follow-up operation sa kapulisan, nabawi ang bag sa gipuy-an ni Gonzaga nga dunay sulod nga 3,000 cash, 2 ka pitaka ug mga importanteng dokumento ni Avenido kinsa matud pa mulargahay sa Singapore isip usa siya ka welder. Wala, paabot ko ato. Sir, mo nang mukuan tagiya yung kibaw, tagiya na sa tubangan di. Kaya wala ko ka abli atong baga. Nihikap ako ato pero ako ingon nga ni abli ko sa bag. Giingong karong adlaw mobalik si Avenido sa Mabulo Police Station aron formal nga mopasaka og kaso batok kang Gonzaga. Ray Pasaporte, News 5.